On August 9, 2025, we visited Bogo, Argao, Cebu to personally witness how our beloved blacksmiths create bladed tools. We met Tatay Macario Mir, a 75-year-old blacksmith who started blacksmithing since he was 10 years old in the year 1960. He was able to provide for his family's needs and supported his children's studies through blacksmithing. His only source of income is blacksmithing. His earnings depend on each tool that he is able to sell. Tara guys! Macario Mir, taga Bugo-Argao rapod ka. Okay. Maora jud nimo panginabuhian niya. Pamanday. Naa kay mga anak. Naido ako. Napaeskwela nimo silang duha. Tungod sa pagpamanday. Laki. Ha? High school? Naka asawa? Patay na. Patay na mo asawa tay. Pila na mo edad doon? 75? Sige, gihapon ka. Pamanday. Pila imong makita sa usa ka adlaw sa pagpamanday? Ang pinagan niya, more or less lang. Interview. Binuok? Depende las mahalin. Mong kailangan dyan nato sila suportaan guys. Kaya maura gano'n ilang gisaligan. Unsa pa pagod ko ni mo dito? Unsa pa pagod ko ni mo? Tundang. Galang. Naala kay mga finished product ya? Sige, ato na to. Mauni ang ilang finished product guys. Tay, pila ang pinakabarato ninyo na sundang? Mga repair, kanang repair mo yung barato-barato na repair. Pila ka ha? Dos, 200? Kamoy mo repair sa sundang nakaraan. Kani mula man bago man. Kaning bag-o. Mulye ni, mulye. Pila ning mulye ay tay? Kuan kinilo man kulit na mo. Pila man ang usaan eh? 50 kilos mo yun. Pila ang usa ka buok? Kini 450. 450? Mao na inyong kinamahalan, 450. Handle. With handle na. Mabait na Mo ni guys, mulye. basta mulye likon man ko. Subong. Ang subo lain ko. Subong bait. Ano 150. Kung magpasubo lang, Magpaunsa day? subo o Subad bait. yun na guys. Subo ug bait. Unsa nang subo? Subad ubay pare. Anong subo? Kasi Babae lang mo. Ay, siya. Ay. Di ka nang subo unsa may purpose sa subo? Subo bait eh. Ha? pila ang pa bayad lang 150? 150 walang subong. Okay. Unsay tawag ani tay? Langgiti mo na idukukan. Ha? Langgiti. Langgiti? Langgit. Langgiti ni ang kani. Pistol init Init na. Oh my God. Ya kani mao ni ang Maso. baso. Mo ni maso. Mao na ilang gamit guys para pagpamanday. Langgiti ko ni. Ay, init pa day. Black. Mao ni ang unsa ni tay? Mulye. Muile? Mulye. Mulye. Klase na sa metal? Klase sa metal. Mao na ang mulye, mao na ang Himuon nga sundang. dang. Siya sanggot, pwede ani. Bisag unsa. Initon sana siya dito sa carbon. Mao ni kasi carbon kani. Kani may kapon ka na. Atura nagbaga. Nanagkot ra des kuya. Mao ni siya ang carbon. Diri initon. Kani may karbon. Lagi o carbon. Asa carbon ana? Kaning black. Kanang uling. Black. Oo. Wala na may kabalo na. Hi mga
mga vloggers. Ako po si Just Call Me Tadi. Ito ang aming mga product sa Bugo Blacksmith Association. Finished product to. Ay, isulti ang presyo ya. Ito ay log tanggal ko to. Price nito is 550. Tawag dito sa amin ay hatay-hatay. Hatay-hatay? Ay pinataas ba? Talakin. Hatay-hatay. Talakin. Tapos, katong butod. 450. Butod. Bilong-bilong. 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 Butod. Pila po na? Ito 450 to. 450. Pero may tawad pa yan, wala na. Pwede pagkapinan o pagkinaskuhan. Katong lagaraw. Ito lagaraw. Dili din na mo yun. Unsa na? Lagaraw. Lagaraw. Oh. Para na sa grass? Pwede sa kuan. Kuan kon madagko nga kaway-kaway. Pwede kinani gidako. Nani, saging. Pwede. Presyo nito 550 rin. Mahaba kasi. Hindi yan sa kuan ano. Yung galab, bilang ng Haba. galab. Ito pang ano to? Grass. Grass na to. Pila na? 300 to. Presyo. Ito uban. Ito naman. Ano yung singalan? Anak, pangkahoy. Ano, si Misumundang yata to. Pangbuga. Pwede ito pang hiwa ng karne. Pagkano yan? 450 lang. Sige. Dala ng handol. Plastic ang handol nito. Durable ito. Hindi mabitak. Hot na, no? Oh, hindi po mahuso. So, ba rin? Hala? Mau na nag. Basta mo na. Kahirapan ko sarili. Mura to? Maura to. Imbitara ang mga nananaw. Hi mga vloggers. I invite you to see product of Bugo Blacksmith Association near in Argao. Bugo Argao. Product. Barato nga, o garantisado pa. Mao amuang kuha na, tinihapit na siya mapini. Kung mangita mo na mo, ikatulong handa na. Ilauskan, bugo. Pamayan, blacksmith. Sabi niya mo? May daghana no. Lapay lugit ya. Wala ko katabutan ng lugita. Naigitong, kalog ba kalog? Kalog ang dapat. Kalog. Bahe. Sige lang kay basta gani. Lugita din ang bahe. Saan mas kuya? Wala lagi. Wala ko. Maunay at sa ako sa Piko. Piko? Bugwal sa kuan. Kung itanggal man to. Wala lagi si Kuya Leo. Mahan mo yan. Pangalan sa Wow, native finish. Pangalan sa nimo din ang mga presyo sa ngalan. Balita ala si Bagar Layot, Bagaryot. Dala. Lampas ni. Ilan na? 500. 61 nyo eh. Kapalita. Katuban. Apay sundan. Pila na? 500. Sigidas. 500. Oh. Ito sila galab na isa. Pila na? Isa ngalan ala. Brasing niyo, brasing. Ipitin ko niya. Sakto kay nagtimplada. Pila? 450. Kapay tawad. Pagana yung baga sinabot. Naganay o paritom. Hanapan natin, naghanap. Hanggot, 400. O galab. Layo na ni 3. 300. Mapili lang. Asa man di mo
mag-display yan eh. Dire na, para magdaluhan daw na. Pero pwede na mo, direct dire. Kira. Subatin sa style sa kuan ba? Una kay mga kasagaran gud ka ng classical na Kahoy. kahoy kana. Kani plastic. Plastic ni. Maybe og kuan recycled material siguro ma'am. Oh, kani mo ni. Pwede gani ma'am. Karon tayo na recycling na ang tubig. Pwede ra kana dito. Ah. Sa imong tay. Sa imong ngan. Dinis. Dinis. Dito na kanang Monday. Ilan na kakatuig dire? Unsa ka tuiga gasugod ya? Year edad pa rin pag bagong bunyo mga 25 yung edad tanto tila ron. Ah. Mga ko dili mo sabak ng papa. Ah, tabang kasi papa sa una. Pero si Tito City yung edad. Nauna ka, tabang mo lang yung amahan. Kapag naminyo siya, ako ba? Na, natukot yung kaguling padayan. Ay, 5 kayo edad niya. Kung naay mamalit sir, asa mi mo kontak? Kuan, ako di sa kuan, ako di si Scott Layben kanang presidente sa Bugo Blacksmith Association ya. Kana if ever na amoy kuan kanang mga orders like mga sundang o mga finished products na mo, pwede ra mo maka-contact sa akong Facebook nga account, Scott Layben, naara ko dito niya. Para kuan sa mga orders ninyo, pwede ra ko mo mag-send yung mga pictures o mo sa mga finished product na mo. Niya ang delivery sir. Kuan, if ever delivery per item na mo kay mag-add-on ra 50 pesos ra. Within Ardor na. Within Ardor area lang. Pero makuha pa mo, busy. Pwede ra, oh. Salamat sir. Thank you. Salamat.